What's up mga ka-showbikes? Welcome to our new vlog. Nga mabuakan daw kong itlog ko no, pero na-prank sila kaya nauna kong kamata nila. Gabike ko. So, ako may mang prank niya karon. Si Jimel, akong i-prank. Bukan siya na kong itlog niya, butangag harina. So, maghuwat lang ta kay nanglakaw pa sila daw. Imbes ako ilang bukan og itlog. Mabali. So, wait lang. Ay sigagad-agad diha og Ay sigagad-agad diha nya way itunol kwarta. Unsa man? Way itunol kwarta? Betul. Happy birthday! Oy, wala sa naong, wala sa ulo. So guys, nice kayo guys. Ako maigot itlog. Tanawa ra yung naong. Wag hapon guys. Kasi na. Wag hapon, weak shit sila. Sabot-sabot na sila guys. So kung saan nila nabasla na dyan ko guys. Good luck na lang. Bullshit. Oh, mangiligo na tagbalik. Yawa. Oh, tanan-tanan na ni dili na ang birthday. Ago oy, hindi pa ko maligo. Ligo na. Nabasa ako dyan. Di akong kuan doon kita. Kanilingkuranan ba? Abanwasan ra na anda. Ni asam ko sakay. Kimjo. Guys, mga ligo sa migbukbok karon kay nga baho mi. Kinabahoan niyo guys. So, huwat lang mo. Baho kayo. Abot mami guys. Pamagot ako maligo. Oy, ago oy daghan pa kay kog labon no, ligokan. Medyo dani ba Jimmy? Na kanay na. Kay wa man ko napukaw. Kay sayo man ko nilakaw. Oh, pareha na siya ni Kiluwa. Ay. So what's up guys? Gahapon guys, nangadto ta sa Bulok-Bulok Spring niya. Unexpected kayo guys kay na-vlogger ito si Mama Julie and Family ang YouTube channel niya. Then karon nangadto na pud may bukbok kay nangaligi me sa bukbok kay nabukan mi og itlog.
So birthday man ako karon. I would like to thank sa mga akong mga supporter nga still support me kay more travels to come while magbike ko or mulaag ko. So keep supporting lang. Musika trata joke. Bitaw. Kani nga vlog gigama rin na ako kay for kuan lang. Kana bitaw for memories lang siya. Kay once gani kanang walay memories imong mga travels sayang. So I make video para gamon siyang memories sa akong future nga mao din ning gibuhat nako sa past. So guys, keep supporting and thank you.